Nang hinaot ang mga transport organizations nga matapos og masulbad na ang kagubot didto sa Middle East kay bisan layo ra ang Pilipinas. Apektado gihapon ang presyo sa produktong petrolyo. Ini ang report ni Nico Sereno. Hugot nga gimonitor karon sa mga transport groups ang presyo sa produktong petrolyo. Taliwa sa tensyon karong bag-o sa Middle East. Matod sa presidente sa Mandawi Transport Cooperative, gipanghinaot lang nila matapos na ang kagubot. Aminado silang labing apektado ang mga petroleum products sa unsa may development sa gawas. Ang ilang kooperatiba dunay moabot sa 130 ka mga units sa parehong traditional ug modern jeepneys nga nagbiyahian sa Mandawi padung sa lain-lain nga ruta. Ang pasahero mao ra man gihapon. Kay mo eskwela, mo trabaho mo na sila. Ang amo lang sir makuha ang ganung kita kay atong paingos diesel. Makuhaan yun. Samot pag musaka. Bisita si Jerez kaganiha sa Co-op Forum sa Mandawi City Cooperative Office nga mipasabot kabahin silang grupo og programa. Napangutana sab siya kung sila ba sa transport sector mangayo og aumento kung musigi pagsaka ang presyo sa lana. Wala pa hinon sila direktang tubag kabahin niini. Nag-agad lang ta sa mga dagko kun no. Pero kami kung naa man gali increase sa plitihan nganong dili. Pero katong giingon ni President Bongbong nga mohatag siya subsidy sa fuel, okay po to kayo. Ug asa gud dapita nga makatabang sa transport, atong i-welcome. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.